Maayong hapon sa tanan mga sir ug mga ma'am. Uban ni ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisigot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So live kita karon sa ato ang Facebook page and possible by unyang gabi isa ato aning i-repost sa ato ang mga YouTube channels and sa wala pa nakapag-follow sa atong mga pages, i-follow ninyo ang atong mga pages, RJ Horolan Sana II TV Palyapuntar Gamit page, Kuya Apollo TV page, and the RJ's Vlog 2022. Ug pwede sab mo mag-send din na og Facebook stars. And also sa atong mga channel, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang atong mga channels, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sana II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan na Religious Forum. And pasalamat po ko sa mga igsoon natong mga Katoliko nga kanunay nagatabang nagasupro sa programa. Daghan salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kining ato ang program anaagi hapon din sa social media. And until now nagkinahanang gihapon kita sa inyong tabang suporta kay lagi wala ni mahimo din sa program kung wala ang inyong tabang inyong suporta. Ug daghan kay salamat in advance. And pasensya kagabi o gaganina wala tagi upload ng mga videos kay nabisi pa nga to ang linya preparation for tomorrow. Kay ugma pohon na naatay kaatubang mga pastoy sa Pentecostal churches. So yan po ko ninyo and mahitabo na sa may Matanaw, Davao del Sur. So iampo ko ninyo and at least kana nga a time is bisig mag-offer lang mo og one Hail Mary para sa ato ang team nga nakig-atubang ni anang maong mga tawhana. Sir Ray and Ma'am Sheng, maayong hapon ninyo. Udto pa diha. Kumusta man ang linog diha, sir? Mura magkusog-kusog tong linog diha sa may Bangkok, Myanmar. Tama ba? Bangkok lagi. Sir Amig Consadya, sir, maayong hapon nimo. Sir Ray, ganiha pa ni sir. Karon pa lang, sir, karon pa lang ta naka-live stream. Wa mo gyud ko gi-upload pa ganina kay ni mata ko dire udto na kayo alas 12 na. Alas 12 na sa tawag ining udto ko mata. Okay. So kagahapon nga natay gi-upload nga reels, katong kagahapon pala, gahapon. Natay gi-upload nga reels concerning anang litra por litrang mabasa. Actually kapila na to nagibalik-balik na dinhi. Na never nagtudlo ang balaang kasulatan nga Biblia lang tuuhan. Sir Almags maayong udto. Never nagtudlo ang balaang kasulatan nga Biblia lang tuuhan. Never pod nagtudlo ang balaang kasulatan nga kung di mabasa di tinuod. Wala man na as Biblia. Sir Jake J, good afternoon, sir. Sir Ramon Hermosilla from Mahaligan Fire Rescue Unit, maayong hapon. Grabe mag-delivery na mo gahapon niya. Nag-appeal mi dito sa tawag ining rally gahapon. Munang gabi na kay ko naabot. Dungan di ay mo sa mga ugma dito ilang schedule sa Almags. Ato po silang iampo nga mahimong magbalampuson ug magbadaugon ang ilang atubang batok sa mga amigo nato nga mga sulpot. Sir Apolinar Tangkay from Horizon Lakewood. Yes sir, maayong hapon nimo ug sa imong pamilya. Layo na kayo diri sir pero bantay-bantay rami murag Manila, Davao. Mao ba? Layo kusog-kusog tong hapon no 7.7. Grabe ang tawag ining kakusog. So, okay, sige. Balik ta. So, kanang maingon silang Biblia lang ang basihan sa pagtudlo sa kamatuoran, baseless na, unfounded. Nga naman, sinungdan nga, number one, never na gitudlo sa mga apostol o sa Ginoo. Never na gitudlo. Sir Dong Yambanaw, okay lang gihapon Sir Kaloy sa Ginoo. Nagyapon nagninkamot sa pagpanalipod sa pagtuo. Okay, so, never gitudlo sa tong Ginoong Kristo sa mga apostol nga Biblia lang tuuhan. Never na gitudlo. Never na gitudlo. Number two, never po gitudlo sa balaang kasulatan nga kung dili mabasa, dili tinuod. Kana manggod nga mga teachings giimbento manggod na ni Martin Luther ni adtong 1517. Actually before Martin Luther na pero dili pa kana widespread nga tawag ining teachings. And karon ang nahitabo pag-abot ni Martin Luther tungod sa iyang pagsupak sa simbahang Katolika, so ang nahitabo mo na iyahang nagsilbi gibit-bit niya nga banner para tuuhan do kuno sa mga
sa mga tawag ining mga musupak sa isang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Yes, naiabuso ko ni adto pero dili man gud siya mamahimong basis nga mo rebuild din ta sa pagtulon sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Permi Sir Daog jud tay permi mao lagi tama gyud. Yes, Sir Jason, mayong hapon nimo sir. Unya ni ato ni i-re-upload unya kay klase man to niya alas 8 sa gabi kay karon ato mi migbukid kay ako tong kuhaon ang akong maguwang kung ano mo to and yun ang tawag ining mga alas 8 na gyud sa gabi makasugod. Sir RJ, anong masasabi mo kay Jared Almasora, converted Catholic ng hunting ng mga sulpot? And maganda po yung ginagawa po niya. And ipagdasal po natin na mas lalalim pa yung pananampalataya niya sa ating pananampalatayang Katolika. Bakit po? Kasi kung sasabihin po natin na meron na po siyang alam sa pananampalataya for a matter of a month or year, hindi pa po yan hindi pa po yan bastante. And siguro baka yung mga natutunan po niya sa dati po niyang sektang inaaniban, yan po yung ginagamit po niya against sa mga kaibigan po natin mga sulpot. Okay po yun kasi pinapakain po niya Pinapakain po niya yung mga sulpot ng dosage na yan yung ginagamit po nila noon. Yes, okay po yun. Pero ang masasabi ko lang, dapat laliliman pa po niya yung pananampalataya po niyang Katoliko. Bakit? Kasi yan po yung pinakamalaking basis po natin. Paghaharap po tayo sa mga kaibigan po nating mga sulpot. Sir Brel Gallego, yes sir, good afternoon. Siguro mga April na good siguro sir. Makaanha ko din nagbalik og Cebu. April na good siguro. Okay, sige. At tama din, napaday ko nalimtan. Gawas ugma, actually na may ugma na ako sa Matanaw Davao del Sur kay natay atubangon nga sulpot nga Pentecostals, members sa Pentecostal Church. Pagkahuman na mga pastor doon na sila. And this coming May 4, ato namang gipost ang ato ang tawag in poster na tong debate na to against sa Seventh-day Adventist. Hanggang sila mga pautot nga daghan ka sila pautot nga mga rason-rason pero ang tinuod na kuno na alibay na lang nga para dili madayon ng debatiha and bantayin ninyo or abangan ninyo na maipost na to ang exact nga lugar o exact nga oras nga ato ang exact na oras kung asa magdebate o mga particular venue. Yan. So, abangan nyo po yan mga sir at mga ma'am. Okay, sulpot nga, oba. Maayo din kay Sir Almag. Sir Jose Santuyo, yes po, Sir RJ, ang ginahatag sa Diyos ang balang kasulatan, anong pagtudlo, pagsaway, opo, tinuod na in terms of spiritual matters. And remember, dili nato magdig ang spiritual matters kung wala po tay background po sa history. Mo na kinahanglan ta magbasa og history kay para dili ta ingnon nga kana bitawng mamahimong opinion lang ang ato ang interpretation based sa ato alang gibasa. So mo na Mr. Santuyo. Okay, Sir Ray Arms, yes po, good afternoon sir, maayong hapon nimo. I-live na nimo sir ugma paningkamutan ako Sir Ray kay wala ra kay signal dito pero na mga piso-piso wifi dito. Possible nga ato ang magkuan ta while nag-record magkuan pud ta possible mag-live ta. Shout out from New Zealand. Salamat sa pagdepensa sa atong patuod nga simbahan. Yes sir, Dondon Bersaldo, yes sir, good afternoon sa imo. O gayam po ninyo mi kanunay sir nga mapadayon ni kaning ato ang gibuhat nga pagpanalipod sa pagtuo sir. Okay, sige. So proceed ta. So number 1, wala gitudlo sa mga apostol. Ang history sa ana nga kanang Biblia lang nga tawag ining tuohan di nagikan sa mga apostol, gikan kang Martin Luther. And syempre kung gikan kang Martin Luther ang mahitabuan na di gyud nagikan kang Kristo. Mahulog siya nga tradisyon nga gi-establish o gi-create og tawo. Sir Esteban ni Harda, yes sir, maayong hapon. Iniagi hapon sir, nagpadayon nga nagpanalipod sa pagtuong Katoliko. Ug kumusta na po mo Sir Esteban? Kumusta naman ang inyong kapunungan din na sa inyo? Okay, sige. So karon. So never nagtudlo ang balaang kasulatan nga Bible alone. Yes, nagtudlo ang balaang kasulatan pagtudlo, pagbadlong, pero wala ningon nga kana lang ang basis. Kay even ang mga apostol kaniadto nagwali og nagtudlo, wala sila gibit-bit nga libro. Sir Gimil Cobero, yes sir, good afternoon.
Nagwali og nagtudlo ang mga apostol kaniadto nga wala sila gibit-bit nga libro. Buti pasabot ang ilahang pagwali binaba. Wala sila gingon kundi babasa di tinuod. Mabato nga di ka makabasa sa balaang kasulatan na kung di babasa di tinuod. Never na mabasa sa balaang kasulatan. Okay, perting kiat ni Georgia Tibugol Sir Bate. Mo ba? Masagdilan sana siya Sir Kemor. Nagsalimuang naman na siya karon. Kaya sa tua, mingon siya nga ni atras na nag-post na ganita, di ba? Nagpahibalo na ta nga na ay debate. So kung dili siya muadtuan ng panahon na bot pasabot nga siya ay kuan. Siya ay tawag ini nangilad ba kung baga. O nya nara ba mi kuan, nara ba mi 500,000 nga kuan na nga penalty if in case nga dili nimo sipot. Ayan da, istoryahan na muna after sa debate if in case nga or nato na if in case nga dili gyud sila mo sipot. Okay, and yun, sige. Nalikta. Nagbasa ko sa mga comments, katong ato ang tawag ining gi-upload, magsigi og ka na bitong mabasa Bible alone. Imbintog tao nya mo ni ipakaon ninyo sa mua. Ayaw dili pwede. Nabisi kayo ko Sir, daghan kayo giapas. No problem Sir Carlo, unahan na permente Sir ang imuhang kwal Sir, unahan permente ang imong eskwela. Ako po dire Sir nabisi pa. Nya na pagi ato mga problema gamay mo nang lisod kayo makaipsot pa sa pagkakaroon Sir Carlo, and anytime magpahibalo na ko pag mo proceed na ko din na sa kuan sa inyo ha Sir Sir Carlo ha. And regards to Sir Topi, nya bisita hapon si Sir Topi. Okay, yan na Sir Ray, pero sa iyang gipost gilatan siya maulagi. na may kuan usa pa may ako ang bingon siya wala gi kuan, wala nato gidawat ang iyang challenge na nag-post na ta and katong ato ang gi-post nga mga topics mo tong na-approve sa pre-debate conference. So wala na sila alibay, dapat i-alibay ana nga punto tungod kay humana ang kuan humana ang kanang bitawng kasabutan ba kung baga. Okay, so yun no, usa pa man naton alag-alag ato ana siyang pugon, sige tagtubag-tubag mga gusto ka babawa ni pulos ang argumento ba. Daghan lang kay may pagka ng iyang mga argumento nga iyang gipost-post sa iyang kuan sa iyang tawag ining wall or sa iyang account, may pag-iyahan ng i-preserve or i-reserve niya na para at least pag abot sa tawag ining debate, iyahan nang mapagawas o ilabay sa ko ang argumento. Kaya kung dili niya na kuan, kung dili niya na tawag anang malabay sa kuha, but pasabot na meron siya ngak-ngak, meron siya mga hagit niya pagka di siya kabarog sa iyang hagit. Si Mana ka pinasubsir, wa na ko kabisita ni mo ba? Sige. Sige, no problem Sir Carlo. Sir Quinsian Wabina, yes sir, maayong hapon nimo Sir, og sa imuhang tawag ining pamilya. So, mo na nga kanang challenge. Tanaw magkatawa ka. Magkatawa ta sa iyang tawag anang ginabuhat. Challenge ko no. Nag-challenge ato bisag kinsa dong defensor katoliko atong gidawat niya pag abot sa sabot in company di ay sila. Daghan di sila. Okay si talawan. Dili ako ang talawan, silang talawan. And siguro sila tulo against ako usa. So mo na ato ang ako ang kuan. Pohon Sir karong May 4 paningkamutan uban ko ni Sir Ramil sa Digos kay mo assist. Yes sir, mag-andam pud mo sa inyong kuan, mag-andam pud mo sa inyong part pud Sir. Okay, if you don't know history, murag kagahapon tinuod na Sir ko bakit tinuod na. Sir Jerry de la Rosa, yes sir, maayong hapon nimo. Bisan pa kung saon nimo nga moingon ka nga tama ang akong interpretation sa Biblia nya pagkauman ang problema kay kana bitong ang imuhang pagsabot, ang imuhang interpretation purely opinion. Mo ni ngilad. Nga naman kay even ang Biblia mismo nagsulti og nagtudlo nga bawal ang personal opinion. So unsa may atong himuon nga para dili ta mamahimong opinionated ang ato ang pagsabot sa balaang kasulatan. Din syempre, number one sa mga tools kaning paggamit nato sa history. Hindi man sila gustuhan ng history kay mga pangka man ang ilang butbot. Kaya gusto ko matuto sa Bible kaso di ko alam hanapin yung mga verses, nahirapan ako sir. Actually sir, dapat meron po kayong ginagamit na guide para at least yan po yung basis po ninyo sa study po ninyo. Yan po yung guide po ninyo para sa study po ninyo. Kasi kung
Ang mangyari po diyan kung kayo-kayo lang yung gagawa ng research, okay po 'yun, pero mas pinakamabuti na meron kayong gagamitin mga tools para at least hindi kayo mahirapan na if in case kung mag-research po kayo. Puregaba na lang man to si Salvahista, halata gyud kay nga talaw mao lagi tinuod na. Okay, Sir Ray. Sir John Jimenez, si Sir maayong hapon nimo. Kasagaran sa mga SD, Sir, mga bulok. Lagi. Mogyod. Okay, si Sir till the end, sige ngak-ngak nga wala daw kanidawat. Sabag wala midawat, oy. Naba de schedule namo, approve ba dito schedule namo ug may topic nga gidawat na ko to ilang hagit to have a formal and public debate. Binutbot man na, Sir Joseph, binutbot na. Kung mingon siya nga, tawag ining wala gidawat, approve na nga mong topic. Space sa mo ang pre-debate conference, tulop bagay sa nagtabang sa kuha. Nya, unsay basis niya nga wala ko dawat ha. And at the same time, dili pwede nga kitay affirmative, siya mahimo sa topic nga tuwang i-affirm. Dili na pwede. O kung ingon ana ang iyahang sistema nga siya mo hatag og topic na to, kita ang mo affirm, but pasabot nga wa siya hanaw sa debate. Wa siya hanaw sa formal debate, kumbaga. Yes, sir. Ma'am Reggie, may maayong hapon nimo. No problem, ma'am. And pwede po ka mag-review sa atong mga topics. Magdi naman siguro madayon inyo debate kay wala man daw niya permahi. Bisan pag wala siya ni perma kadtong papel nga among gisen sa iya, Sir Jerry, establish og standing ang amo ang agreement. Kay humana nakahimo na og drafts, then after on that perma nalay kulang namo. Pero kung mingon siya nga i-deny niya tungod kay wala siya perma na ay mga witness nga standing ang agreement. So musubot sa dili. Dapat siputan niya na. Okay, basta mamakak si Till the World in debate mao lagi buin. If mag-aral ka ng Bible, need nimo ang Catechism of Catholic Church, yan ang magiging tama po 'yun. Sir Almag, suggest na ko, Sir, diri gusto mo makaton taman tanaw mo sa video, tinuod na. Okay, Sir Ray, naapay isa, Sir, gipangayuan kog hard copy sa gipirmahan ninyo, ako ra pud gitubag asa man nimo na nakuha. Buig. Sir Roger Kindaw, yes sir, live na to na. At the same time, ugma pohon, i-live po na to ng atbang po na to sa mga Pentecostal pastors. I-live po nato na by tomorrow mga sir ha. Nag-live na po ko karon kay basig unya di po ko maka-live unya sa atong YouTube channel mga alas 6:30 kay mga tuloy kog bukid, pero siguro after sa klase na lang siguro diha ta mag-live. Nagsignal nga lang imong kaatbang sir, feeling nga wala siya mutalaw kaso dili siya kaikyas kay 500,000 na may penalty kung mutalaw. Ay oo Sir John, tinuod na. Kay kumingon siya nga wala niya permahi. Actually, ang agreement namo based namagud ko ebidensya. Namagud ko ebidensya. Number 1 na kung tawag anang ebidensya, ang video nga established ang agreement. Kay sa tawag ining law of contract in agreement manggod, bisan pag wala mo gipirmahan as long as naamoy klaro na ang mga kondisyones nga gi-approve nga panahon, standing ang tawag ang agreement. Kanang pagpirma-pirma, finality na lang na or kanang formality rather. Formality na lang na. Okay, nagparehas lang ni mga sulpot ni SD ito ay Villanueva alias sumilang ka. Sir Lorito Manding, asa ang saktong lugar sir kay moadto ko og sentro Matanaw sir, sentro Matanaw. Kung pwede sir i-message nimo ang kuan sir, i-message nimo ang ato ang page kay ihatag na ko ang exact gyud kay mangutana pa ko asa gyud dapit. Okay, yan sir JTO nga sir, ako lang kasi pagtapos sa trabaho kasi may Armadura 1 and 2 ako sir. Di ba? Yes sir. Yun, pwede niyo pong pagbasihan yun. Pwede po yung basis yun sa minaw lang po Sir RJ while na ay sige sir, padayon lang din na sa imong gibat Sir Carlo. Tanang mga sulpot Sir RJ puro pataka lang og pagsabot, dili sab magkapareha ang ilang pagsabot. Ug mao na akong giingon sir nga kung magbasag Biblia dapat dili pwede nga ato ang opinion or opinion lang ni pastoy ang sundon. Kung kanang mahitabo, di gyud magkasidabot tanawa sila, not less than 49,000 good sila.
ka mga Christian denominations. Hangtod karon og sila kasinabot. Pag sige po sila inaway kung may Katoliko, magsina sila away. Pag naay Katoliko, magkahiusan na sila og atake sa simbahang Katoliko. Ambot niya mga miyembro ni Tibugol, tibag mudlisod pasabton ako ingnan. Kaskwila baga, skwila ra siguro ko kapiro bud. mo lagi sir. So ingon na ang dagan na mga sir ug mga ma'am. So kung mo sila Bible alone, kuna piki na nga kung sa man-made tradition na. Kanang teaching ng Bible alone, man-made tradition kana. Dili ka na pagtulunan nga iya ni Kristo. Dapat ang topic sir kung kinsa ang may otoridad mo interpret sa Bible aron human ang istorya. Actually sir ma-establish na kung ma-establish na kung mahibaw-an kung kinsa na ang tinuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo. Eh kung mahibaw-an nato kung kinsa ang gitukod ni Kristong iglesia, ratsada na nato na apil lang interpretation sa Biblia. Sir Abo PJ Talaba, yes sir, maayong hapon nimo ug sa imuhang pamilya. Katulad ng Matthew 9:18, sir, dili ko mahanap. Actually, New Testament lang po yan, sir. Tingnan nyo po, i-scan nyo po yung banal na kasulatan. Then after on that, tingnan nyo po yung mga sections po niya. Okay, Sir King, maayong tawag ining hapon. Igitrabaho pa, Sir King. Kay duha sila kaadlaw, walay work, sir. Nya gahapon, dito ko gahapon, sirado sila. Dito man ko, wata magkita, pati naghanag tao. Dito sila, so walay ko answer, sarado sila. So mag-mention ko sa imo sir, siguro by Monday or Tuesday siguro, Sir King. Sir Carlos, sir, settle the world na ibog man yata na buing. Sir Alfabs Alaba, sir, kanos ay nyo debate ni Tell the World? May 4, sir, May 4. May 4 ang schedule sa debate. Sir Doy Laurel, hello sir, good afternoon po, watching here in Valencia City. Yes sir, good afternoon nimo o sa imuhang tibuok ka pamilya. Sir Doy Laurel. Kana magong debate magud mga sir. Para sa mga wala nakabalo, ang debate manggod sa pag-create, paghimo magud og topic, dapat particular, singular ang topic. Ang problema sa itong mga higala nga mga dili Katoliko, di kabaluan na eh. Muna usay mag-ingon dugay mapasabton na nila. Nya mingon arbadayon nga dili magud kay magkaron pa ta maghimo og rules. Unsa to? Unsay bisa sa to ang rules kung wala tay sundon nga standard rules? Di ba? Oh, for example, unsaon pag-create og mga republic acts kung wala ang konstitusyon? So buti pasabot dili ta makahimo og tarong nga rules kung wala tay basis nga standard rules nga mo ay ginasunod sa mga professional debater. Mo lagi sir Kaiser, Mama Marites Jeyo from Lapu-Lapu City. Yes, mama, ay maayong hapon nimo og sa imuhang pamilya. Muna kung mag-create og topic, dapat karuhon siya. Oh, for example, katong topic namo ni Mr. Tibugol, katong si Tell the World, di ba? Ang gusto niya pamatud-an nako, resolve that the one holy Roman Catholic Apostolic Church is a true church founded by Christ. Mo na iyang version. Karon ang mahitabo, dili man na moy ato ang official teaching. Alang-alang magbarog kog ato ang kaugalingong pundok nga at ato ang kaugalingong baruganan nga dili maoy ato ang kuan. Dili maoy ato ang tawag ining gibarugan nga pagtulunan. So mo nang atong iklaro kanang gingon nimo nga One Holy Roman Catholic Apostolic Church. Unsa ba nang imong giunahon na ang amo ang simbahang Katoliko? Noon siya, yes, mao na kay mo man na inyong tawag anang gi-claim o di ato ang tarungon na ang construction sa topic based sa amo ang teaching that the one Holy Catholic and Apostolic Church is the true church founded by Christ. Founded by the true, actually kanang manggug founded by the true Christ in the Bible. Sila ilahan na ng version ni. Ako alang gidawat kay para madayon na gyud ang debate. Karon ingon sila nga dili butang og Roman, ingko kung butangan nimo og Roman, special mark na. O dili na nakatong official name sa simbahang Katoliko. So kung gusto ninyo, pili mo One Holy Catholic and Apostolic Church or the Roman Catholic Church ang term nga gamiton. O yun man sila sa word na Roman Catholic, pagkahuman karon di na pud mo yun, pagkabangaga na lang. Okay, ayan nagana kay kuan na ko makita ang mga message. Sakto man ilala, bebay kay natukod lang mo lagi. Sir Anisito Mascarinas, yes sir, maayong hapon from Dipolog City. Sa tagay ko please og mismong page sa libro sa Cardinal Gibbons kay mauna pud ang gina-issue. Actually
Kang lagi mas depende sa edisyon, Sir Carlos. Depende sa edisyon. Dugay nakawala ka debate, Sir RJ, sige jud ko mag-abang mao lagi. Karon basi karong May 4 og kung masipot sila good, pag problema magdi sila manipot, kaulawan na sa ilang pundok. Sila yung nag-challenge sa pagkaman di sila mosipot. Depende, Sir Carlos, sa edisyon. Sir Regulani, yes sir, mayong hapon nimo. Mubayad ka na sila og 500,000, iagi pa nato og tawag ining kaso. Sir Ray. Sir Michael Grijaldo, itudlo ang pulong sa Biblia. Uy, mas labaw kang gago. Nawara ko ng komentan niya, mas labaw kang gago. Kisa may nag-ingon ni mga na magitudlo ang pulong na nasa bala ang kasulatan. O kanang imong pulong nga gago og abno ikaw rin na igo ana. Sa makabalo ba kami na o bungol ka o sa man? Bungol mo siya ng tawanan eh. Saan nag-ingon mo nga dili itudlo ang giingon sa balang kasulatan? Ha? Kasi magbuot ka, maglalis ni. Lisa na ikaw magbuot na mo. Saka Hitler. Mas labaw kang gago. Kini ha, dili lang ko ang pulong pero ako nasakyan imong pulong, Mr. Grijaldo. Mas labaw kang gago. Nga naman, butan mo ang tao, ang ekspresyon sa tao sa iyang pagpadayag, sa iyang pagtuo. Yan, magbasa-basag balaod, Mr. Grijaldo, kaya para mahimasmasan ka ng imong kaubok. Okay, ako isend sa imuha. Sige sir, sige sir. Sir Beverly, mao lagi, ma'am Beverly. Di ba? Pagkaugok ka. Nya kita pa balihon sa ilang kaugok. Ipatudlo daw ko ng balang kasulatan. In what way? In our own personal interpretation, di ugok. Ugok yun. Wa mo ko ilang masultian na ingon anak kaugok ka na magbasa kang Biblia nga ikaw na pigasabot. Gunita ra guni imong ulong ipakong sa bongbong kay para maulian ka. ayaw mi iangin anang imong kaugok. Kung ugok ka, ayaw mi idamay. Kada nga mga pulong mga sir dili lang ko pulong, gisakyan ko lang yung pulong aning ugok nga si Mr. Grijaldo. Ugok man eh. Nga naman ni ipatudlo ng bala ang kasulatan, di na daw tawag ini maglalis. Asa mga nakakita nga ang nagbitbit og usa ka balang kasulatan wa na nahitabo ang naglalis. Para dili maglalis, uli na mo simbahang Katoliko para di maglalis. Di ba? O para dili mo tawag ining para di mo makipaglalis ninyo, uli mo sa simbahang Katoliko para walay lalis. Mora man ni punto. Mora man ni punto. Nya pagkahuman kami ang inyong pastilan lang. Kami inyong pasingilan sa inyong kaugok. Ayaw. Mao lagi. Di ba? Ana raman nakasimple, kapin natong ipasabot din eh. Na kung mubasa tag Biblia, mo gamit tag tools of interpretation, apil din na ang historical criticisms. Nga naman, di ka kasabot ang Biblia, di ka makasabot ang gisulat sa balaang kasulatan kung di ka wala kay background sa history ba kung baga. Bisan ikaw, Mr. Grijaldo, para may masmasan ka ng kaugok nimo na ako'y pangutanan nimo og di ka ugok. Nga ako na ipa-reconcile nimo. Ipagka itudlo gid subay gid sa nakasulat. Mahimo jud kang ugok ana. Sir RA, may maayong hapon nimo sir. Ugma pohon sir magkita-kita ta sa balay. Mao gyud, di ba? Kita mga Katoliko, nagbasa tag Biblia, nagtudlo ta may tungod sa balaang kasulatan, pero naatay, kung sa kan ba, naatay linya ba, kumbaga, nga diha ta mo sunod. Kay bawal ang personal interpretation opinion sa Biblia. Bawal na. Mao man ay punto. Bawal nga magisgot kag Biblia unya ang imong pamaagi sa imong pagsabot sa Biblia, imuha ra pong interpretasyon. Bawal na. Bawal na, di na pwede. Mo bitaw nga daghang king saag. Pare ano yung Mr. Grijaldo, saag ba ning utok nga si Mr. Grijaldo? Ipatudlo daw ko na ang balaang kasulatan. In what way? Hindi po sa magkahatag og sa unsang paagi, subot pasabot, inubok. inubok na nga klase nga kuan. Sige sir, sige sir. Sir RA. So unya gabi human sa among klase kay 1 hour lang man ang amo ang klase unya. Kay palagi para to marinyo nga to ang kuan nga tigum-tigum pa ko.
Kini nga to ang Zoom unyang gabi siguro mga 9 or 9:30 makasugod kog stream sa ato ang YouTube channel. Okay, Sir G, mga Katoliko kay maulagi, Sir Carlo. Kana biray Sir RJ, hilog ng ugok mo lagi. Mo pa kusog kay moingon nga gago. Na kana mga termino ba nga ipatudlos to ang Biblia nga naglitok siyang pulong gago, di tan-awa di gikaon ni ang pagkagago. Ako, sa tinuod lang mga siradi ko parehas o ba mga defensor nga pinanggaon o palanggaon ning mga sulpot. Dili ko ingon ana mga sir pasensya. Kay dili ko ingon ana para sa ilaha. Kung unsa inyo hang gilabay sa ko, mao pura pod akong ipakaon sa inyo balik. Ha? Okay, mao lagi. Sir, kung mahimo dugmo ka na sila sa inyong debate para motaga ang tikalon na atong iampos Ginoo sir nga naatay kung sukan pa ba naatay kapasidad nga mahitabo na ang pagdugmok sa ila this coming May 4. And tomorrow afternoon, alauna sa hapon, ang team mag-abot-abot din sa amo ang balay. Nga pagkahuman na mag-istorya mi unsay tawag ining buhaton and mag-set up siguro mi mga 12:30 and yon ang dagan ini is para maatubang na to sila. And sa kung pagkabaw di lang kay isa ka pastor ang maadto, daghan sila nga pastor maadto. Sir Hilson, sa Dondon niya sir, mayang udto nimo sir ug sa imong tibuok pamilya. Kita-kita ta ugma. Kuya kay pasultihon balaan daw sila unya na ay mga batasan maolagi. Nagtuo siguro sila sa kuha nga kanang kuan ko kanang pareha ko sa uban nga ang tawag sa ilaha pinangga na igsuon. Pinangga sa inyong kabangan. Kung unsa inyong gilahabay sa kuha mo ibalik na ko sa inyong pagpakaon. Mao na. Okay, ganahan ko ni mo sir kay dulot. Mao lagi sir. Sir Sat man langit sir mayang maayong hapon nga murag mahadlok man sa debate sa Tell the Road of Lies, murag manlok sige og kaka. Mao lagi. Sir Orlan Sir Dan sir mayang hapon nimo sa imuhang pamilya. So, mo na nga ang Katoliko tawag ini musukol lang na og Biblia lang gamiton basta ang kalaban sila ang mo-affirm. Kadi man na ato ang teaching ng Biblia lang gamiton, dili na ato ang teaching. Mo nang musupag ta sa ilaha gamit ra pod ang mga biblical foundations. Biblical foundations in the sense nga tama ang interpretation ang ato ang gi-present. Dili nang pareha sa ubang mga sikta nga taka lang og interpret sa Biblia. Sir Carlos, baka marong fire ka sir ha? Si marong fire ha? Go Sir RJ, our defenders of Catholic faith. You are the voice of the one Holy Catholic and Apostolic Church founded by Jesus Christ, which is the pillar and for Sir MJ, mapinsahan. Ilang dream, sir, pinangaon mo lagi. Sir Ma'am Normelita Doloroso. Yes, ma'am. Ayun hapon. Ma'am Sheng, good afternoon mo, Sheng. Okay, may hapon ninyo. From Southern Leyte, Sir Leonardo Panya. Yes, sir, may hapon nimo. Nagkurog na sila sa umaabot ninyong debate. Mo lagi. Pero basig dukan nagpatik-atik na sir nga ma'am or sir nga kanang kuan. Lagi na narong fair ka Sir Carlos. Pasensya man Beverly ha. Ana gyud na sa social media marong fair gitaw usahay. Sir Christian Bantulan niya sir may hapon nimo. Ayaw mo kalimot ang gabi klase na to alas 8 sa gabi. Sir Dodong Amora, unsang orasa magsugod inyong debate May 4 Sir RJ kay mo tan-aw ko ana. Sir Dodong Amora magsugod siya alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Kay bali duha ka topics. Di lang. Sudaw. Mga politiko ba? Mga politiko. Okay, so alas 8 buntag siya. Buntag magsugod alas 8 then mahuman og alas 5 sa hapon. Alas 5 sa hapon kay duha ka topic tag duha pod ka barog. Okay, ay makuan mo Sir Carlos ha, magmarong fire. Sir Tupi, may hapon sir. Nimo lami unta iuban sir karong May 4 paman sa daw. Maglisod pa man ko og lakaw oy. Actually sir pwede naman siguro og maka una-una din sila si Ramil nga magsakyanan. Di ba? O bas hindi ay. O sila Sir Ramil, Sir RJ Alapinig.
Ano gud sir, diha lang gud sa kuan at least tawag ka ng naamo magtan-aw sir Topi. Sir kay naay bag-ong challenge kung maatras na daw ka. Di umano sa namon ang katong gisabutan namo sa kuan. Umano namo sa namong gisabutan namo atong sa pre-debate conference sir. Mana ako diha sa debate nimo bro unsa man madala kung bigaphone. Pwede bro PJ kay maghimo tag street preaching. Basig makaadto ko pohon. Digos City ma'am Reggie. Digos City mahitabo ang debate. May 4 na, May 4. Ang gago kamo mga tao nga bisan unsa daw diting sulti niya. Pundok tinukod maogyod no sakto. Okay, wrong fire mo lagi, marong fire lagi. Daw siya mamgud una. O lagi. Oh. Ako bisan ako marong fire ganyan ko sahay. Marong fire ko sahay. Marong fire ko. Yun. Actually, ang atong program magud sa Facebook unta dapat is morning unta. Nya kay alas 12 naman ko ganina. Maunang pagka hapon na lang jud ko nagkuan nya. Yang gabi after sa klase siguro mag-live ko sa YouTube na to. After sa klase. Okay, pwede po sir mo lagi. Kan lang gud sakay lang gud sa kanang sakyanan sir ug naa. Magdala kog megaphone para singgit-singgit. Buing. Na kay sir ba as per Catholic teaching sir dili ba nagsupag ang mudawat kag tagkwarta sa panahon sa election. Actually morally speaking mali siya. Morally speaking sir, mali gid siya. Mali siya. Kay mo nagiingon nga the end justify the means bisan pag unsay imuhang purpose, unsay imong objective, namin ka ako ang maning kwarta. Maapil gyapon ka sa mga accessory sa crime kay nidawat man ka. Kay kung dili tatawag ining mudawat, ana mahunong gid ang korupsyon. Okay, diha magud magsugod ang kwan, diha magud magsugod ang korupsyon. Kay ang ugma Sir Ray and Ma'am Reggie is ang Pentecostal atong kaatbang ugma pohon. Diri sa Matanaw, Davao del Sur, Ma'am Reggie. Ugma naman oy adto malagi. Abangan namo na Sir RJ among pag-ampo nga giyahan ka sa Holy Spirit ug mulutaw ang gamaton. Yes sir, iampo ko ninyo bisag one Hail Mary lang sa kana nga panahon. Sir, na prank gyud mi ni SD debater. Actually sa kana manggod sila, ako duda manggod kanang kato pasulti-sulti nga mahawa binata manggod to. Ana ba binata to kana Sir Ligong Katoliko. Binata to. Kay duda ko basig wa na siya taga support sa ilang pundok. Nya mo to nga gihanaan niya og biya ang kuan niya. Mo to siya kitabangan siya. Gitabangan siya sa mga sa badista, sa nahitabo, yun. Actually di mo to prank basta nako di magkukuan. Mo nangutanan mo ko sa iya unsa may kuan, unsa may tawag ang tinuod ba to imo pag sa tinuod to bro, ana sa kuha. Kuha mo ba? Kung tinuod to, asa man ka mobalhin? And siya sa tinuod nga iglesia katong gitukod ni Kristo. Oh, di buti pasabot implied gani angkod siya nga ang 70 Adventist dili iya ni Kristo. Di ba? Kini si Mr. Martinez pari bato siya nga ni attend sa INC ni Manalo. Di man to pari sir. Na nagpagawas man ang diocese og information nga dito pari. Mura na to og kaabag kumbaga. Sa ko sir, unya na lang nako i-send ang video. Sige, no problem. Sir, alaan niyo sir mayong hapon. Tinuod na dili to pari. Dito pari. Okay, so yun. Thank you for the stars, mga pagpahayag sa ato ang kwan. Pagpahayag sa ato ang dili pagpahayag nga sulti ha, kani pagpahayag ka ng pagpailaw ba ng stars. Na naido ka book nag-send sa tong stars. Daghang salamat. Salamat kaayo. Okay, ayun. So dili siya ko magdugay mga sir kay mag-adto mi og kuan. Mag-adto mi og tawag ining bukid. Kung maipit ingnog ang oy buing. Ipit man. Buing. Sige. So ato man nagasugdan ng atong program sa pag-apo at pinta po sa pinagas pag-ampo. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia per Dominus tecum, benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the Spirit of the Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of the Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Pakulay ang term, mao lagi pakulay. Pero sa Bisaya, na imapod no.
Yeah. Okay, sige, sige. So sa ngalan si Bugwell, si Pulya Punto Gomito, ipanguluhan ng ipangunan sa Catholic Apologists International, sa kung mga kaubanan sa LCS na mga katuliwan nagasubaybay, nagataban, nagasuporta sa programa, unya mga siguro 9:30 mag-live ta sa tuang YouTube channel. Kinin yung ubos nga dagat sa pagtong Katoliko Sir RD Seno, temporary manamit maingon Ecclesiam Servire, at Fidem Katolikam Defendere. Maayong hapong yung tanan, Ave Maria, Viva Cristo Rey.